Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Lingi ay mong tupad na matarong ka. Kay kundi gay na siya matarong, pasabot wa na siya ay kaluwasan. Kay ang kaluwasan ras matarong maoy ihatag sa Ginoo. Muna kinahanglan mahimot ang matarong. Diri sa unang pagbasa gihisgutan ni San Pablo unsay kinaiyas mga matarong. Highlighted kayo ang pagpugong sa kaugalingon. Kana yung pagpugong sa kaugalingon. Makapugong kas pamalikas, makapugong kas pagpanglibak, matud pang San Pablo, makapugong kas paghubog-hubog, makapugong kas pagpangabit, makapugong kas pagpamakak, makapugong kas pagpangurakot, makapugong kas pagsuyop. Pugong yun. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na pirmi kang makapugong. Ana. Daghan kayong dili kapugong inig pangumpisa lang. Sa magid pader, di man ginako malikayan, di man ginako malikayan, di man ginako mapugnan, makapangasaba gyud ko, makapanglibak gyud ko, makapamakak gyud ko. Unsaon man gyud, di man gyud ko kapugong. Pirmi kita ana atong gikondisyon nato atong hunahuna ba nga di kita kapugong. Na di kapugong ang mga batan-on sa premarital sex, ang atong mga manag-uyab. Di sad kapugong ang atong mga kaning gitawag natog na ay sexual disorientation, kanang mga effeminate, moingon sa di magyud kapugong, maibog mangyukog laki, nya laki sad ko. Ang mga kanisang di aspikas, mga babae, di magyud ko kapugong, babae man ko, pero maglinaki mangyud ko, di magyud ko kapugong. Ang pari sad ingon, di sad ko kapugong, unsaon uli tao mangyud ko. Ana, ang madre sad moingon, dalaga biya sad ko. Abot tayo. Ana. Di kapugong. Og mao ni karon, di kapugong sa pangurakot. Ang atong gobyerno matud pa sa survey akong nabati kaganiha, gisulti sa usa sa atong mga vloggers nga mga government officials pod. Ang Pilipinas kuno number 5 sa tibuok kalibutan sa corruption. Number 5. Arang-arang na hinoon kay sa una nakadungog ko number 3 man kuno ta. Karon top 10 lang gyapon ta, apil gyapon ta sa top 10. Ug unsa may resultas corruption, kay bao ba mo unsaon pag-determine ang corruption? Kay bao mo? Awa mo kay bao? Tagaan ta mo og gamay lang yun kayo, simple nga akong basihanan nga naay corruption. Ingon ani ni siya, basta madato gani ang mga leaders, niya mapobre ang katawhan, nangurakot ang mga leaders. Bisag ari sa simbahan o ari sa gobyerno, basta mo asinso gani ng pagkabutang sa mga leaders, financially, materially, mo asinso gani na sila. Unya ang mga katawhan nagkalisod na ay korupsyon diha. Kumusta mga atong nasod, ang atong mga leaders, kaning naas gobyerno o niya sa simbahan, ni asinso kusga. Ni asinso ba ka na? Ninindot ang balay, ninindot ang sakyanan, mahalo na kay mga isulob, mahalo na kay gamit. In short, sa atong termino, nadato ang mga leaders na pobre ang mga sakop. Kana na ay korupsyon diha. Nya sa may resulta, dili sila kapugong sa pagpangawkaw. Karon ay tanawan ninyo social media sa side ni sa atong gobyerno Di lang sa ta maghisgot sa side sa simbahan kay ni sikat man sa ning simbahan. Labi na gitong pag-take over ni Pope Francis. Daghan kayong gipang suspenso mga pari, mga obispo, hasta kardinal kay napamatud-an nga
nangurakot og maayo sa simbahan. Equal ra gid ta. Nya diri sa gobyerno karon tanawa social media gahisgot og bilyon, trilyon pagani nga kwartang nangawagtang nga wa gyoy masubay. Nya gasige ra sila focus anang hearing anang porting gamayang amount. Dugay na kay napila na nakabuan gasige hearing anang gamay kay amount, pero wa gyud hisgot ni kani mga gipang reveal nga bilyon, trilyon nga nga wa gyoy subay. Mao na sign sa korupsyon. Dili kapugong luoy kayo no ang ato bang mga leaders murag yung mga batang gagmay. Kana bitang bata nga gamay nga naadik na sa sugal labi na bisyo des computer ana. Di gid na sila kapiyalan. Kanang inyong mga anak ko, kanang mga teenager, tanawa, makakita nagkwarta unsa dayoy buhaton. Kwaon sud bulsa. Basta na kwarta nga tan iglingi-lingi niya way taw kuha gina. Ako nalipay ko nga kining ato mga sasing boys dinhi murag kaduha katulo ng higayon. Dihay nabilin diyang cellphone gidang adto sa namo sa opisina kay manlimpyo na sila dinhi ikabuntag say hapon di ay cellphone nako ka very good diha pa sila nakit ang 500 nahog diha gidangan to ambot 500 baka to di baka to 1,000 basta 500 yang gida di ay nahibilin di ay nakita na mo pader 500 ako na dili ka ni 5,000 nya 500 na inyong gihatag dili pa diroy ana nga bata ba nya subo kay palandongon nga ang mga dagko sad apil na sad may mga pari kanang ato mga leaders piyala na ganig kwarta sama anang budget para sa ato mga kanago mga infrastructures butangan na ganig kwarta dinhi sa Pilipinas butangan nagay kwarta ang ilang opisina labi na gyud bulto kaayo bilyon kuhaan gid na nya unsa may timailhan nga gikuhaan kay ang proyekto nga gihimo substandard ug maghimog taytayan malusno ra inig baha ug maghimog flood control madaras baha ang flood control substandard ug maghimog karsada usa lang kauwan usa lang kaagis mga sakyanan naglubak-lubak na nangaliki na ang mga simento kay wa man sad butang og pundasyon nga maayo mo na lubak-lubak dayon patukurog building usa lang kagamit duha ka gamit wa na nagtuo na nagbitay-bitay na di ba nya tagaag budget para suga imbis ang suga tag 500 ra himuong 5,000 mao nang do na tay kaso ana karon anang gitawag nila og katong gi-over kuan diha pa ganito'y kaso nga akong nadunggan nga kanang silhig ba silhig malit silang silhig kay para cleaning sa ilang city ba to o lungsod ba to nya imbis nga ang silhig kay tag 50 pesos man tingal itong usa ka bugkos agamay ra man oy gipuno duha ra man ka zero ingwa maguna dako ag puno gud pa gud duha ra man ka zero gipuno ana nya ni palit og mga almost 500,000 ka silhig gidistribute ngadto sa tanang mga para cleaning nya ang presyo gibutang ag duha ka zero tag 50 nahimong sige kamo dihay kwenta diha patoy usa ka lugar nga akong giadtuan dugay-dugay na noon dugay-dugay na dili ni karon ay nalingaw lang ko ba gamisa ko didto ingon dayon ang kaning gadana ko pader pakitaon ti kag kinamahalan nga dining set kanang lamisa ba mga popariha ra gud ani katas unona sobra lagamay mga 8 or 10 seaters nga lamisa pakitaon ti kag lamisa pader nga porting nindota
kay mahal kay ni. Pagtanaw na ko, ordinaryo ro magnaong, nindot pa ng anamot. Saka ko ng mga balay, nga nindot kay mga lamisa. Hibaw kag pilay presyo ani pader. Ikaw, bana-bana ka. Ako yung gipadakan. Nako, kani na aginis mga, siguro 150,000. Pero akong tanaw gud mga 50,000, okay na kay ito eh. Mahal na ganing 50,000. Insya, 150 pa der. Nako, insya, butang ilan nagduha ka zero. Mao kuno'y presyo ato. 150,000 ako na ganitong blow up pagsulti. Pabutangan pag inyang duha ka zero, mao kuno'y presyo ato. Mao tong na-issue na sa to. Mao na'y gitawag og corruption. Ang gamayng gasto, himuong dako, pero ang dakong project, himuong gamay. Isubstandard. Mao na. Why pugong? Mo na ingosan Pablo, pugong yun. O kinsa may makapugong ang buotang sulugoon. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ingna gid ninyo ang inyong kaugalingon. Mo na ni ang atong mindset ba? Sulugoon ako, nagtuman lang ko sa akong katungdanan. Ayaw kong pasalamati, ayaw kong tagaig kwarta nga para ako. Kaya kani mga ato mga leaders na mga corrupt, gusto kay sila nga inighuman sa ilang termino, makabenepisyo sila. Dili sulugoon ang ilang pagtratar sa ilang kaugalingon. Unsa may ilang pagtratar? Amo. Mga amo sila, mga isog kay sila. Kana lang atong hiring-hiring diha. Ako bisan ako, ug ako pay gihiring. Simbak ko yung tawag hiringon ko dito. Pagka mga isog, singhag nako kani sila no pag-apply ani nila o kana ganing sana kanang sa eleksyon mga buutan kay ni sila mangadto gini sila ana mga suok-suok kala panglamano gyud ay ana nya kadtog yung mga pobre kay mo gitoy lamanohon ana pero karon pagka mga isog nila pagka mga insultador tanaw nila sa mga ordinaryong tao, ila naman lang insultuhon, ila naman lang pakauwawan, prisohon pag yun. Sipyat pakagamay tubag, prisohon dayon ka, mao ba na ilang gipanaad sa nahang nang-apply sila, isip mga kunuhay kandidata sa eleksyon. Mao na ilang gisaad nato, kitang mga tao, nga butari ko ninyo, aron pangasabaan tamo, mao na ay mo kabalaka mga government officials sig inyo sa kong i-misquote i-misquote lang kami sang mga pari kaming niya sa simbahan apil na mga pastors naasad mi batasan parehas inyo ug di mi kamaong mupugong sa mong kaugalingon luos lang sad mig pahimos aning ginagmayng kolekta nga gihatag sa mga kabus luos lang sad mig padato sa mong kaugalingon panindot anang among mga sakyanan, pamalit anang mga yuta, pamalit anang mga panghimo anang mga balay nga nindot kaayo tungod lang kay napari na obispo na kardinal na dagko na kay mga kwarta. Kontra man gani na sa atong Santo Papa, kontra na sa atong Ginoo, kontra na sa kinabuhi sa mga santos. Muna kitang tanan magbantay taani, luoy kaayo. Ang atong nasod karon luoy kaayo. Pearl of the Orient. Elementary pa ko gitudloan na mi ana nga kita ko no Pearl of the Orient. Kung sa tawag ninyo perlas ng sinilangan o silangan, perlas ng silangan, silinganan, sinilangan, silanganan. Silanganan. O sige. Saon lagi ning atong Tagalog nga mura sa perlas pakata. Sa inyong tanaw ang Pilipinas karon perlas na nga iniguan og gamay baha dayon. Nya mga matay pa gyud perlas pa na. Perlas pa na ang atong utang porti ng dakua, trilyon. Perlas pa na nga nangawagtang ang kwartang bilyon, trilyon. Why? Subay-subay og hain padong
perlas pa na. Magpugong ta sa atong kaugalingon, magpakasulugoon ta sa Ginoo ug sa atong isig katawo. Ako, badlunga ko ninyo. Kumusta mga atong parokya? Saman, murag perlas o dili? Ambot lang. Kamu nalay tanaw. I-fact check. Oo na Royoso. Fact checking. Oo na. Ang mga projects atong gobyerno, gi-fact check sa atong mga calamities nga niaging. Ilhan dayon. Ako sa dinhi, i-fact check sa ko ninyo kung ako bang gigamit ang kolekta o mga donations para sa simbahan o para ba sa akong kaugalingon. Kaming mga pare, mga obispo, i-fact check mi ninyo. Unya kung pananglitan gani o nag-abuso nami, wa nami magpakasulugoon, mura namig mga amo, wan ami mag-atiman sa among community nga gipanaaran nga alagaran. Please, ako badlunga in taon ko ninyo. Pahinomdumi ko. O kung masuko ko, ikiha ko. Bitaw. Haron mo tagam ko nga ato na kusprisuhan. Kuyog mis akong gialagaran dito 5 years sa una. May pag mga priso mi oy. Ang angayang prisohon kana mga kurap. Dili intaw nang luspad pa intaw panubag dito nya mao pagi prisohon kay perti ng kulbaa. Nya ang mga kurakot wa gi priso-priso. Di ba? Pero don't worry. Matod pa ni Kristo ang mga sulugoon nga magpahimulos sa ilang kaugalingon, inigabot sa agalon, tagod-tagoron sila og silutan sa makalilisang silot. Gilinga imong tupad. Ing nadi ka katagod-tagoron? Nadi ka katagod-tagoron? Oy, tagod-tagoron ta na atay umaabot nga mo tan-aw og mosilot nato the King of Kings, the Lord of Lords, the Creator, the Judge, but at the same time the Savior. Og maunay gipakamatyan ni San Josaphat, maunay gipakamatyan sa atong mga martyrs sama ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz. Diha sad namatay sa pag-alagad ang atong balaang patron San Vicente Ferrer. Sila si San Roque ug uban pang mga santos. Kita sad unta karon nga mga buhi pa sa lawas magpakamatay sad ta sa pag-alagad niining maong hari, niining maong Dios nga atong gialagaran ug niining katilingban nga buot luwason sa Ginoo. Lampo ta makaamgo na taning atong mga giyawaan nga mga katawhan nga ang Dios maogi atong dangpanan. Makakita na unta sila og mubati sa kasakit nga ilang nahatag sa katilingban labi na dinis ato sa Pilipinas. Dili unta sila magpakabutabungol aning nag-ilaid sa kalisod natong mga katawhan karon.